Doon tagid sa gipalit sa mamang cellphone ay. Wala guys, maganda dito ba cellphone? Hawag dira, hindi ka kain tukar. Dara, ano ka ba? Ayaw, di ba? Tas, ano ka ba? Pagkalito sa tukar, hindi kayo na. Doon tagid sa tukar na. Ay sus, bataan na naman grabe siya niyo ba? Ayaw pa, kaya mong di kuwan ba kayo nindot kayo tukar. Apa, ayaw. Ayaw pa nga tukar yun, kalindot ka dyan. Kanapan! Ay sus, Kaya! hilasan. Abi na sila, abi na sila. Ayaw pa! Apaw! Apaw! Ayaw na! Ayaw! Ya, ada sutun ni. Ay sus, mo din sige kuha si Gris yung cellphone si mama kay melindot mo ni mga tukar di ay. Isa, dis prebiboy nga sige magsayaw. Tata. Uy, nang hirap ka mo. No. Marami ay. Di pa mo na eh, para makita tanan. Ato yung pinang sayo nin. Bukan bukas pakar ri oy. Uy, nakita ko na ako anak. Anak, nang magilap ano? Ayaw, di ba? Isa man ni Bo, nakubunang ta. Ta, makisayo ta dito, kinabasto. Saan mo mag-ibaw? Ilaga batalo. No. Sa kamay gala, pamilya yang mabungabay. Og yan na po yung set out day ko kang Ramos Rowell. Og that up day ko kang Sniper M. Og shut up day ko kang Divina Ramos ug kang Mio Ramos. Og shut up day ko kang Evelyn Ramos. Pag-chat up po ni Rupalin Ramos. Og shut up day ni Rose Ann Inihinte. Og shut up day kang Gian Abanyo ug kang Gian Layo. Og dagang salamat. Please follow and Mabungabay.